Salamat. Nagwapos mamas photo. Ikan may kuhan guys, merkado. Hindi nga, ikadrog plastic. Kasa mag-iray. Hi guys, Hi guys, good morning guys. May kanapod may kuhan guys, merkado. Malit ni pitsay. Kung yung may bawang nila. Pitsay o kuhan, loy ah. O karing karni sa baboy. Buto-buto. Ang mga kuhan, ang mga sabon. Diyan sa rin limpiyuhan guys. Ayos ang mga buto-buto. Wala kumbate. Pero nakataon. Hi guys. Iwan taglamasdan guys. Pa naka ano na. Naka volume ah. Hindi mo na guys, naka-insert mo guys. Katingin mo. Tingin mo. Katingin mo, niniwang ba? Mukha naman. Muniwang ko guys. Gusto ko inano. Yung tanaw, dako na tagtataran na asa maggamay ay. Diba guys? Dako ito niwang. Mana tamo ko Kasi masakitan sa mga niwang. ay, sorry. Joke lang yun, grabe ka naman nilood yung buka. Pag ito lang naman guys. Hindi mo na maghuga sa kuwan. Ang sudan niya ay buto-buto. So good na nag-insert inday. Yan ang tabon-tabonan. Tabon-tabonan na. Magandang gising inday. Siyempre, gawin mong masaya ang buhay mo. Asunin mo ang malimot, hindi mo ang kinabuhi. Sama Mikoy, nag-vlog ni Mikoy sa bakra. Namuhit man. Kawan ka karni, di mo ka makakarni god. Ang madam, naka-insert. So good na po yung mga style insert to. Rigato bang, be? Buyang-yang atiyan. Naman na guys, upuan guys, limpyo. Buyang-yang gataon. My outfit today is 20 pesos. 10 pesos plus short nga 10 pesos. Kaning hugasan daan. Tanglad be. Kau tanglad ah. Tanawa sa kay si Mingkoy. Dili niya sa. Kaning karang hugas nga tang pitsay kay pinumbahan ra ba ni? Dara guys, sa gatong pan guys, pitsay. Kaya kanay pulupotan niyo kaya magpa-dingas ko dito. Makapaimos na misa mo ang tanong at tangad sa gawas guys. Tuduan mong tatay sa una kung saan makabod at tangad. Yan na, on puno, piningana. Ana makabod. Kuya, di ka ba? Pwede kayo ba? Tatay nagtudlo na dahil. Dingas ako dirikon pero makasala ka dit lang. Magpadingas, maghaling, di magpadingas. Ano na guys? Andam na gatang kuwan.
ang sagol, sibuyas dahon, sibuyas bombay, ug luya. At ning dadon dito sa pikas na itong kusina. Pinaghaling naman siya. Hari na punta guys sa pikas na itong kusina. Padaring hiwagan rin nga hangkuan pizza kaya padaring nga hiwa ugasan sa rin ng tamparan o kutsilyo. Haling kita. Uy, burot nang katasakon ako ah. Mahal mag-ista nga man magbagjo. So, dabi kaya ako dana nanapag ka. Ay. Pinisyon yung kuanon. Kuanon ka. Kontrahon ka. Grabing sa yung maritis sa mga tao dito sa merkado ganina na ako na nabanggaan. Sus, ginoo ko magamping sa mga biyahe permit. Nagya na mo guys, ang motor nagduba na mga kargang gulay. Siguro mag-deliver ko sa gulay. Kamusta naman ka driver dito na auto kiranta. Uy, Mingkoy, nagansa ka diha, Mingkoy. Nasi mo gipangita diha. Hey guys, kamusta naman mo guys? Happy Saturday ninyong tanan. Malipay ko dani magluto-luto sa kwan ba, buwan. Kay maka inamdom ko kabataan ba, magaling-haling at isa ning pakapsan yatang kwan guys, karni isa na ito batang ang sabaw. Ano ni ang ganahan dani magdingag kay nga na ba magduso-duso ba? Di pa dyan ang alihan. Init. Ikaw ba? Kunsyon data ni mo. Kung ka mangilabot mong gazin, muda mong gazin. Okay naman ang init, kaysa ay raman ta mainitan. Mainitan naman pag magdungag. Pwede naman kung magluto kay panagod ko ron. Hindi ka napirahan. March, April, May, June, July, August. Oh, diba? 6 months na. Wala pa. Nagatang sabot 6 months. Oh. Kunya pa inig ka 11. Wala pa 11. Ang saway 11. Ilan na lang kadlaw? 11 na. 6 months na. Reklamo ka. 5 months po. March man to. March. Mag-ilat mag-March. Ano kasi April magsugod? Nagsugod na mag-March. Hindi, April. 5 days, 5 months pa. 6 months na. Basta kay March to March. April, May, June. Hindi lagi pwede March. April lagi. April, May, June, July, August. Ataka na lagi yung naglukso-lukso. Yan na guys, sagatang kuhan guys, kanin. Nga naman kung magsabaw guys sa mga takot sa pagawasan sa mantika ba. Okay, para humot. Dati ang sabaw. At na nang ibutang ning kuhan guys, mga lama. Sige, ibutang ning sabaw. Yan, pangumot na. Ito na ipangbutang na nga siya ang mga lamas. Anja. Ipawahira na natin yung pizza eh. Tubig. Sige, butang ipa. Guys, nabutangan na natin kuhan. Sabaw. Mas lamian man kong sabaw sa kanani bukag-bukag kaysa kanani puro raunod ba. Manong magsabaw kong baboy, kanang bukag-bukag mo yung kanani. Sa hirap po, hindi mo ganahan kanani. Ay, sigatang nakainit kayo. Namuha na po rin mo na.
muar man ang kuwaon dyan nagmagpamahaw. Muar man kasi May jugi ka mo lusot, may panagabugado lang ka. Ano ka mo problema siya mamuwag na Kidya? natural. Kay kahoy man na. Naday kadyo nga diinit. Alam mo, mura magtagayo pe. Pero may rason, ini istorya nag-isip kontrang rason. Sige mo pagkagreklamo. Namuwag aping natural ra Padul gadyan. lagi init ganin, nagpadul noon. Natural naman nang mamuwag ka kay init man. Oh. Pareho ko na mo kung painitan diha sa gawas. O, mo ra gyapon Lahi na mamuwag init aping. pa, painit dire kay kanang init sa gawas lahi na sa init diha. Hindi, makamatay din ang mamuwag aping. Ang problema ka mamuwag. Makasunog. Dagan lamang gid si kag-arti. Yan ang dagway. Nag-ingnan na laman tas nasilingan nga. Arti, wala ba gadget na nag-inarti? Siya na ba gadget na nag-inarti? Ako na laman may madautan. Amita mo ka. Langan, ako na lang may madautan. Bro, Sa binuto. sobrang nimong kartihan, ako na lang may nag-alaot. Nung ka diha? Naingan na naman ang nasilingan na sobrang sa karti. Nga ba siya nag-inarti? Siya na ba? Ano guys, lunod na natagataang kuhan guys, pitsay. Grabing sinabaw isa mga gadget ka. Kaha. Karong napisabaw si Mingko yung si Pangit. Ganahan man si Mingko yung si Pangit. Ganing kuhan guys, sabaw. Guys, luto na gato ang sudan sa pamahaw guys. Paniod to, panihapon. Hindi mahurot. Unlimited na kaadyo. Kasi di mahurot na dyan, karamang daghana. Nga ni man mi guys, basta magluto mi kabuntag. Tama na na. Udto. Kung di pa dyan mahurot, tama na panihapon. Luto na guys, sama na ibalin sa Pita, baby. kaldero. Ay, grabe ginigupay na dito. Ay ko! Ay, ubos gamay. Ay kayo mutang ko ang mahugaw ang kaldero. Nasakto ra di ay pod ka nga sa kaldero ng sabaw. Okay. Luto na guys. Okay pa sa alright. Tagamang sidan karon. Dahil kayo salamat ninyong tanan guys. Kaya bisag nga ni raga mo ang vlog at adlaw nagihapon mo sig atang. God bless ninyong tanan dyan magamping mo sa kanunay. Gasaman mo karon dapit. Mamahaw nami. Ayan na guys. Ari nami sa mga tikas kusina para mamahaw. Hi guys, good morning. Mahaw na ta guys. Diri na mga people. Mamahaw na ta guys. Si mama gipalitan na naman siya butan dyan. Iba sige siya ganahan na rin sa bang nga kuan ba? Baboy. Mamahaw na po mga amo. May mga trabaho. Morning dia guys, naday mo dia guys, morning. Mahaw ta guys, mamahaw. Mamahaw. Mamahaw kita guys. May tinapit sa butan doon. Napit ko daan kay mangita niya ka. Wala ba ko magutan? Hey guys, mga unta guys. Humok man may kami lang ipahumok. Pahumok na. Nahumok man ma. Humok. Tuminda na, mukhaon sa baboy diri sa mukha baboy diri. Tuminda na sa puyon kay baliktad mo na siya. Masabot ka ma. Masabot ka paluan sa Mindanao. Ah, Sa kapatuyon. okay lang. Nagtupuyo. Luya, pag mo maladyo na nung mga anak. Tiguwang na. Ay matiman. Paulian ni mas mamas Mindanao. Hindi sa puyo dito. Nung ko na, paulian ko na pas Mindanao ma. Para magminyo og usab. Nam silbihan itong love life. Lah, ito niya ba ila? Tinuod siguro ay. No cha. Ano naman ka? Love life yun. Love life. Kaulaw. Okay. Kasi reaction ge. Kaulaw. Kasama sa mga ginang nalablag. Igo. Inaligo. Nay love life gibilin. Ikla.
itsura ni magminyo, kabalik lang. Mag-blooming. Blooming yun. Mag-blooming. Bata, mas mamag-blooming si Butro kay na may bana mo atiman. Oh, darling. Darling yun. Pagkapi na, darling. Para mo na mga tigulang na, di ba? Magminyo tigulang, may darling mo na. Pagkaulaw. Kundi mahal, mahal. Sa panahong tugnaw na ikadog. Manay matug kung magtugnaw, magjakit ka di ay maghabol di. Mawa ang tugnaw. Ano sana din. Ano sa tigyan? Sa panahon tag-init ni tigpaypay niya. Kanino. Ugaw-ugaw lang sa langit. Gugo. Kumat ko sinatawa ang mama. Pag wala na mas Mindanao, manakita ni mag-imo ang kras sa una dito. Wala na. Namatay naman niya ulit. Naunan din siya. Alkansi. Luya. Dapat si Crash di ay. Longan sa una. Iyaw. Ang manguyab ma, kita mo. Gatong nangayab sa ako sa una. Kaparis-paris niya. Patay naman ko. Katong silingan mo barangay. Na namatay na pod. Namatay. Ba sinapay na bilin ko? Kabigaw. Umula do. Pabigaw ni mo yung lula daw. Ang reaction ni mama. Kalo ito Ginoo. Sinulang na ko. Hindi na ko. Pagminyo ko. Kuman ako. Samtang gibuhi pas Ginoo palami. Kuman na. May agi na. Hindi mo dyan itutod si mama. Gusto pa dyan mong mamindyan. As mama, dyan may itutod. Nga. Oo. Sige, magpagot ko sa ulo. Wala. Ang anggayin ko mangingnan nga. Pamindyan. Nanugot ko sa ulo kay nagudoan na siya siyang ipagsulti basin day no. Tuwayan kaya. Basuwayan kaya. Nagudoan na siya siyang gisulti. Namutput na naman suog. Kaya dyan mga sumugon. Pero naman ni Diyos yung sumugon. Mulayas nyo mas mama. Tapos Mindanao. Taga mo. Asa Malaya? Mulis Mindanao. Meron ninyo. Di na kayo magkantong karsada man tawag Mindanao. Muha na. Ano kay kutom sa Nairobi muli ngita na may lingkuranan? Pero mo naman yung sumugon. Hindi ka agapay sa boy ba? Para lingaw ba? Kaulaw na na. Paminyo na gid siya. Pero meron naman yung sumugon. Legit mong kasumugan. Pero meron naman yung sumugos mama. Ganan pa rin kag mamindis mama. Sige man kag tutod. Inay. Ikaw kay ganan kag mamindis mong lula. Sige man magpanudtod. Pwede ra kasi siya malipay. Suportado kita. Portado. Wala na doon. Lunok na lang. Wala. Iguwang na. Pagkaulaw na lang na. Tuod din ang gugmaday. Oh, na, gine. Tuod din no. Ikaw di ko na. Tiguwang naman taka mo mga bataon. Angay mo. Pero kani mga tiguwang na. Di na pagkaulaw na lang na. Kahugaw na lang sa buhay. Ini jong idoot ni si mama. Gumawa sa buhay ko no. Ini ginang idoot si mama madugay na inigmata mingon to maglinyo ano ko dong kay murag nindot man. Inyo ginang idoot sa permi. Sikon nila oh. Mute si Babaw. Saba diyan. Nagsungkod na po. Si Mute ba? Parisan mute sila. Hello, patay mo. Magsudsud ang puto ko. Magsudsud. Ay magkuha na pong baklit. Nadya po di pare si lula ni mong nagsungkod na po. Juan, suraan ba murag si April Boy? Tagay po ni Diyos mga magbatanon pa ka nang pwede pa kurabitang mama ba? Lisod ka mga tagbatanon ro di mo patol tigulang kwarta na may apat. Kanan true love jud ta. Pero atong sa Cagayan de Oro, ang edad sa babae 65, ang lalaki kay 20, true love yun. Magsasaka sila ba, magsasaka. Mga kuan man sila. Pinakis pa, pinahanap pa, kiss. Pinahanap ako ng lalaki. Kaulaw ha. Di ka maulaw anak. Ha? Di ka maulaw anak. Oo, magka. Siyempre, kung mahal ninyong sa yung proud magkabalag. Oh. Naman si Kuan man may gusto ni mga ipares ni Lula. Nada si Babaw. Priyas yung sa sitwasyon. Para ako di na. Sige na po ko na pag-autan dito. Bakli magsudsod na po. Parison yun. Purutan. Pursutan, wala yung problema Di na sa ako, oy, kaduhan ako ng minyo. Di na ako. Di, ikatula. Katulo ah. Inyo din na daw. Nabala mo, na yung saka, ay balang araw na nigang mata na, may nga mag,
Magminyo day koy. Kanya kay maminjus lula kay ani man po jud bana nya parehas na sila nagisong. Adi pwede magbalay sila gila. Ikaw man makatiman. Magbalay sila. Maon na. Mura na ni Gildersum ni Balaya. Ura na ko ni kuan koy kanang home uda na. Tangan nag mga kuan. Ikaw may magatiman ibig si mama ray mo ngatiman unduhan na mo ngatimanon. Una diha. Kapag magbinjay mo ang mama, Una si diha. saray mo ngatiman unduhan na. Siyempre ani man sila po jud. Pikati mo. Ba lang katindaki. Kaulaw na. Pa ito. Kuya manjit bay. Kay sakitan nun dayon. Wala ba gani ko dito mo. Upag ginig-minyo ko lang tayo, ano. Binakuya ko na sa isip. Yung klase itong. Kaya ako natindaki. Uy, klaro. Ito, Yatakan ka lang. Duoy Kaya day mabanang mama kay pero may day kulatado. wa ka na kuan pulos. Tiguang ka na. Duoy day mabanang mama kay kulatado. Pagminyo, Tindakan. pagminyo lang yun. Para dana. Ay, sus. O, di magpinyo din. Magbibuyog lang dyan. Ay! Na may wakoy bana kay na mabuhi pa ko sa kong anak. Tagaan pa kong kwarta. O una na kay bana tagaan ka ka. Imong ba na ganun negosyante Ay, man. mo ba na may muhatag ni mo? Hinakatagaan mapalayaso na kang ati. Hingion ka ka. Mga At kwartahan. ko po dyan ngati sa laki. Kang pobre Ako pa. pa ba nun? Yan sa ginuno, nagkanak. Busan sa kitsura ni Lola, no? Sugilid bata ba? Doon na kayo magsungko. Makanak pang tigulang na sus ka ulaw. Nasa Biblia na? Sa Ginoo bendisyonan ka makanak at bisag tigulang ka na pero inana magbiga-biga kay para mga anak ko. Kauno. Undago na to ni. Palala na. Ito na. Undago na. Uy, ganon tas Facebook ni Paris ni mo, di ka. Ba man ka rin. Manamig pa mga guys. Kwentuhan na walang kwenta. Ay, kuan na lang di. Ay, Pajuk-juk lang. Amerikano ba pa? Amerikano kay, di ni mo Alam kita. Amerikano lang gipong-gipong. Okay. Imo ra gigat. Imo ra na igat-igatan na sindan kay kwarta. Imo ra nang igat-igat. Ang samara mong mutang mama sa Mercado. Babay na taoy. Pagitik ka naman sa kinabuhi. Ah, madada, pagitik. Oh. Pagitik ko na sa Ah, kinabuhi wala kaya guys. sa nakatunan sa TikTok din mga pagitik. Delikado lagi ni siya, be. Sunod na lahi na mo kita. Yaman magitik. Pagitik sa kinabuhi mo kaya. Oh. Oh, sunod na, may unang gitik na. Babay na taoy. Wow. Itong vlog. Guys, magbabay na mi guys. Dahil salamat sa permanidyong pagtanaw. Bye-bye. Bye-bye, Bye guys. Bye-bye sa Kita na among po sa sunod na vlog. Bye-bye sa among pajuk-juk. Lingaw. Bye-bye.